Di ara, another day, another cooking ginalasgaw na sad mga guys. Birada na po tag barbecue dira guys. Kaya murag init-init man ang panahon no. Murag lami jud kayo ba, nagka-craving daw. Ay, siyempre, wala na nato ni gilangay-langay og maayo guys no. Pag humana to, hugas na nagi, pangwaan na to siyang mga kuko. Ay, matik, watason din nato na guys no. Ato na siyang gidali, kay dusla naman po kayo, tibuok kalibutan po. Naman ang mga tirada na kay para gwapo ba. Sa pagdali na to dira guys, ay isa na lang ginabilin din no. Nya, pag humana niya, ato rin siyang gibutang ang tubig gikan imburnal. Apilo na po nato niya tong fish kay para usara ba. Humana na gibutangan na ito asin nga parat-parat pas dagat no nya pinulpog nga espalto. Automatic takluban na nato na siya dayon kay para pagbukal din ba. Tanawa ra lagi ay lagi sig pilok-pilok kay dia kay para makita ni mga ninja moves ba. Gitakluban na nato na sa maikling panahon din guys. Wa na ready na kay ni ato na siyang gikaraw-karaw kadyot nya atong gipahubsan. Wala ready to tuhog na kay naunga. Automatic atuwa na siya giplastaran og maayo din dia guys no kay para magtuhog na ta. Sabay kuot og isa og dala simhot dayon og basi baho bag okay man di ay. Palpak lang gini pagkabiradaha guys. Kaya wata ka video giunsa na to paggama siya mga sorcerers ba. Pasayloa lang ganyo gamay guys. Bitaw guys ato na siyang gidali-dali og maayo guys no. Kaya para makahaling na ta. Wala no. Gwabi kay pagkabutuhugaw. Ato agyan na siyang gihaom pagkabutanga guys. Para dili siya mahulog ba. Para sulit kayo og malinamnam kayo itong barbecue horns ba no. Paspasan na og maayo na shape oh. Paabutay na mga itong mga amigo good mo na itong gidali og maayo ba. Para pag abot nila dito na rin haling itak-ang na yun. Kaya para mag-am-am na yun. Kaya wala na. Muna na yung finished product niyo. Daghan na kayo eh. Kaya na. Tag-size ang isa. Dilin siya ng isa. Suman na, uy. Grabe si Rukas bomboang eh. Pagkita na humang gito. Napagkita yung ukap gito ato ang ituho. Natakam ramong kung maayo guys. Nya sobra ra po ba? Ay na masig palag-palag na. Kay luto naman na siya daan. Nya procedures dito sa tong ukap din guys. Sininayon tali siya tuhog ng baligis bo. Tanawar ko na pagkahiradaha oh. Lupig pa'y baligya. Ay siyempre yung sa pamanay buhaton. Dali-dali na ba tali siya maayo guys. Kay moram gyapon ni pagkaposisuha. Tuhog naman ni siya. Wala dagang langay ba. Kay dusla na dyan guys. Tibuo kalibutan. Wala no. Finished product no. Grabe no. Sus. Adrian, nalaay kay gihalinga naman po dahil ni chef dahil kay paabutay naman gila to ang migo horns. Pinapapapaphagamay ba? Tanawara lagi ay lagi mo sig pilok-pilok jud guys kay para ma-witness ug masaksihan ninyo ba giunsa ko ni pag magic ba tanawaw ga sila rang agi. Wala na baga na jud paabuto na ni kay naabot naman to ang migo. Wala na display din no. Shout out ko sa akong tigsugba karon guys no mo na si Dolo Eller. Ayo na mo sig kumpiyansa da kay mo maning tang-an kay barbecue hetos kanto tanawar ko ng barugaw. Grabe no ngoy bro jud Philippines ang barugaw bo, na gitak-ang dayon sos magbagolbol mong silingan na niyo kay humot kay silang palibot bo. Gipaid pahiram pa jug maayog sorcerers. Wala na aso na jug kayo awa na magpanilap na pud sila sa baho ani. Mo tirada diri guys basta init-init gani mga panahoners gani wala yun barbecue rin ang ending na dayon. Basta lagi ang mga silingan lagi diri lagi bali ang liog ba tungod sa kahumot bo. Rason yun nato na og pagpapahid guys para banguhorns kayo ba. Sos tanawang naungaw grabe naungaw di ka magpanilap ng dagwayaw sus tulo na pong laway ba? Wala na. Nagsugod ng laay dire. Kay luto naman yung uban. Isunod na naman natin yung face din. Dali ara jud kayo. Gimagic. Ayun lang isig pilok-pilok. Dalagi tanawar ng dagwayaw. Ayun sa pamanay buhaton. Finished product naman ang tanan. Wala na. Mangao na tani. Tilawan na ito. Di kung sa judi sa kalami. Gano? Patayin kami ng Ano siya. Asa upo. Asa ulit. Kaya hype ka. Siguro yan. Sige na naman ko. Wala to siya. Mufi lang ba siya nagpaabot yun ang mga hagdon siya. Hindi ko sure pero Domingo mag-good. Ang kwap. Sabaw, masarap yung program. Ay, may napatagal ito. Sitas din. Kapuya ni. Bubi mo rin ako. Dugo na kayo. Kapuya ni. Bulame. Ayos. Kita-kits na sa next video mga hinampak. Wow.